Mingaway. Kita may pasingot pre. Yawa to kanan nito ang singot. Ano may gusto ng mga pasingot? Di pre bangan tang gusto pasingot. Ano may gusto pasingot nito? Awa pre. Ganahan ko lumba pre ba? Ang ikuan nga ganahan ko lumba. Naruha ng istorya nito. Ito, naruha nagpadugdog mga nako. Away. Ito pre, dako mo jud imong motor pre. Ilumba sa akong gidugay nam gini mo na ilumba-lumba. Kanay mo dako mo gina. Ikaw sukol ka? Sus. Itir na mo ali ay. Di testingan ra gud. Ilhan ra bitaw na sa depende ra na sa driver pre. Ama ko sa noon, pero sukaya to, ganahan to. Ay problema na sa man tong usa atong apilon. Yawa, gita-giton ko. Sige, di ta mo atrasan. Sige po na to. Ikaw. Ligo na. Amya. Sama ni. Puputog ta da. Sus pre, binaw na ko pre. Kana inyong motor. Makabayad gid mudahan og tagis kalibo lagi pre. Kay kini kong motor pre. Di jud ko mga pana ni pre. Proud ko ni kusugay ni mudagan lagi pre kini akong reader. Reader lang dan, matso kayo. Sige, sugod na ta. Sige pre, may problema na. Bang! Is nagkagay-kagal ito da. Sus, ako yung makabayad sa kalibo. Sige ba? Awana ka na, rekomendasyon kayo. Rekomendasyon ni Under pre. Huwag yung tagalkan. Isa! No. Da! Wala ang ngayon mo! But-butin mo na! Ano sa'yo mo meron? Da! Mauli ang ngayon mo! No. Wala ang ngayon mo! But-butin mo ka! Ano sa'yo mo meron? Da! Mauli ang ngayon mo!